Mayang buntag mga kaigsunan ni Kristo, kami nga mga Romano Katoliko ubos sa kongregasyon sa St. Paisitan. Mudapit kaninyo sa paguban kanamo sa paghalad ni ining santos nga rosaryo ngadto sa bililon uyamot nga kasing-kasing ni Jesus ug sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria alang sa mga mosunod nga mga katuyuan. Among ihalad kining mga sakripisyo para sa bililhong uyamot nga kasing-kasing ni Jesus sa pagkakabig sa mga makasasala o pagbayad alang sa mga sala nga nahimo batok sa putli nga kasing-kasing ni Maria, alang sa mga katuyuan nga ang Santo Papa nga si Papa Francisco, uban sa obispado sa tibuok kalibutan, sa pagkonsagrar sa nasud sa Russia, ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria ug sa dili madugay moabot ang kadaugan sa Immaculata, alang sa kagawasan sa pagsaulog sa santos nga misa ug pagtambong sa katawhan niini sulod sa publiko panahon sa COVID-19 ug alang sa dugang nga kaparian ug mga relihiyosong bukasyon. Santos na Rosaryo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mito ako sa Dios nga mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo. Gibanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga Berhen. Nagantos sa ubos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Gikonsad siya sa impyerno, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika nga simbahan, sa panagambi sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang pagkabanhaw ni Jesus. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagsala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo.
Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaang tanan mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na katong nakinahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa Himaya, ang pagkayab sa langit sa Anak sa Dios. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hantod sa kangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalang ka ng mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na katong nakinahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Amahan namo naa sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga kasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo.
Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug labi kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikaupat na misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa mahal nga Berhen Maria. Amahan namo nga ana sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Ay kalimang misteryo sa Himaya, ang pagkuruna sa mahal nga berhen nga rayna sa langit ug sa yuta. Amahan namo naa sa langit pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan-luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadama ng mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Maghimaya ka Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga hinginlan nga anak ni Eva,
kanimo nagapanghupaw kami, nagagulo, nagahilak kami, dinhi niining walog nga luhaan, daan among magalampo, ilingi mo kanamo kanang mga mata nga maluyon, ug kunubos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ay maagop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, santos na inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo. Magampo kita, o Diyos kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, na angkon namo ang mga ganti sa tunghayng kinabuhi, itugot nagamuyo kami kanimo, na nagpamalandong niining mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, mapuy-an namo ug maangkon ang maong gisaad, pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo dungga kami. Kristo dungga kami. Kristo pataling hugi kami. Kristo pataling hugi kami. Diyos amahan nga langit nun. Kaluy kami. Diyos anak manunubo sa kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluy kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa simbahan. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Dios nun. Igampo mo kami. Inahan nga ulay uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga putli uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga bugos. Igampo mo kami. Inahan nga lunsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hiligog maon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Ulay nga mapuanguron o yamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga inila. Igampo mo kami. Ulay nga gamhanan. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon. Igampo mo kami. Ulay nga matinuohon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rusa mistika. Igampo mo kami. Turi ni David. Igampo mo kami. Turi nga tipusa. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Pulta sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo. Igampo mo kami. Panabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Rayna sa mga propitas. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga konfesores. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Igampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga gisaad ni Jesucristo. Itugot ka namong imong mga alagad na ngamuyo kami. Ginoong Dios, nga magpuyo kami kanunay sa kaayo sa kalag ug lawas, ug tungod sa may mayaong pangaliya sa bulahang Maria, kanunayng ulay, maluwas unta kami sa kasakit karon, ug maghimulos sa walay kinutubang kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang memorare.
Hinumdumi o mahal nga berhen, nga wala pagyoy bisan usa ka tawo, nga midangop og nangayo sa imong panabang, nga imong gibalibaran. Dinasig sa maong pagsalig, midali ako sa pagdangop kanimo, o berhen sa mga berhen, akong inahan. Aniya ako nangahas sa pagdangop kanimo, ako nga makasasala og masulubon. O inahan sa pulong nga nagpakatao, ayaw talikdi ang akong mga pangayo, o tungod sa imong kamanuluyon, dungga ang akong makampo. Amen. Igampo mo kami, O Santos, nga inahan sa Dios. Aron Mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo. Amen. Pagampo sa milagrosong medalya. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ug sa mga wala midangop kanimo. Ilabi na mga mason ug sa tanang gitugyan kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ug sa mga wala midangop kanimo. Ilabi na mga mason ug sa tanang gitugyan kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ug sa mga wala midangop kanimo. Ilabi na ang mga mason ug sa tanang gitugyan kanimo. Pag-ampo alang sa bokasyon, sa paghangyo sa bililon o yamot nga kasing-kasing ni Jesus, o pinaagi sa pagpangama sa atong mahal na Rayna, ang putli nga kasing-kasing ni Maria, aron ang Dios maghatag kanato og mga balaan nga kaparian alang sa pagpanalipod sa simbahang Katoliko ug alang sa kaluwasan sa katawhan. O Ginoo, hatagi kami og mga pari. O Ginoo, hatagi kami og mga pari. O Ginoo, hatagi kami og balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga relihiyosong bokasyon. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga relihiyosong bukasyon. Nga ang Dios nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Nga ang mga kalag sa tanan nga matuohon, tungod sa kaluoy sa Dios, mamahulay unta sa kalinaw. Amen. Og manalangin unta kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.